Kumusta nakahaka diha ron sa balay? Ambot nga nung 5 ka oras pa gani ang ilabay. Kay giminaw na dayong ko sa imong init nga gakos, nga hinungdang sa kakapoy makalahutay. Paninguhaon ko nga dili na mablangko ang atong bulsa sa pangkada adlaw na to nga gasto, o gamay antos na lang matuman raning atong planong makakaon nga tunay sa atong bahuay. Paspas ang panahon na pan nagkadugay, ang oras kong dunay buhaton nga wala ta kaangay. Apan kung ikaw ang akong huna-hunaon kay makaya, bisan pa og buntagay day. Ihatag ko nimo akong dukanog, akong kinabuhi paylo lang sa gugma mo. Ug andan ko mo samon sa man kaladong, kung para nimo sugatan ko ang dagkong balod langgan. Nagbantang ako pa sa ilang buod, ug sa kanunay na tuaway ni abot sa panahon na munang nangimong kamo. Mga paghilig ay di na mo loob,